Nabalaka ang pipila ka mga residente sa barangay Cogon sa lungsod sa Cordova, habig sa may main road sa Purok Ube nga kanunay sanapan sa tubig kun adunay pag-uwan. Ania ang balitang barangay. Pipila kini sa mga hulagway sa nasinating pagbaha sa usa ka bahin sa main road sa Purok Ube sa barangay Cogon dihang nasinati ang sunod-sunod nga pag-uwan sa niaging semana. Sa mensahe nga gipadangat sa Balitang Bisdak sa usa sa mga residente sa dapit nang hinaot siya nga unta mahatagan og kasulbaran sa lokal nga kagamhanan ang suliran sa pagbaha sa ilang barangay. Nabalaka siya sa mga sakit nga posibleng makuha sama sa leptospirosis, ilabi na sa mga bata nga moagi sa dapit paingon sa ilang eskwelahan. Gibisita sa Balitang Bisdak News Team ang naasoing dapit nga duol ra usab sa gibarugan sa Barangay Hall sa Cogon. Nihubas-hubas na ang napundong tubig nunod sa pipila ka adlaw nga wa nay nasinating pag-uwan. Matud ni Jen, usa ang iyang tindahan sa apektado kun sanapan sa tubig ang naasoing parte sa daan, matag higayon nga adunay mga pag-uwan nga masinati. Gani tuyo niyang gibutangan og stopper ang pultahan sa iyang tindahan aron di makasud ang tubig baha. Hinuon iyang gitataw nga dili ingon ni ana kataas ang tubig baha sa ilang lugar. Apektado jud kayo ma'am, labi na jud sa tindahan nga ang customer dili na jud mo labang kay syempre naglikay sila sa baha pud ba. Unya makita gyud pud namo ma'am nga ang mga estudyante no nga mga bata pa luy jud kaayo labi na magsapatos la basa ang sapatos kay mutunog man gyud sila sa kuan baha. Sa phone interview, gipasabot ni Cogon Barangay Captain Francisco Ando nga walay igong pondo ang barangay aron mapahimuan og drainage system ang ilang barangay. Hinuon ni dangop na siya sa kongresista sa 6th Distrito ug nahatagan na ang barangay og 5 million pesos nga budget alang sa maong proyekto. Sa kasamtangan, matud ni Kapitan Ando, gitiwas pa pagtrabaho ang drainage system sa barangay Dapitan, habig na sa boundary sa barangay Cogon. Kung gihangyo ang kuan ma'am, ang atong congressman nga i-continuous lang na siya kung ang drainage sa Dapitan aron makakunik mi sa drainage sa Dapitan. Hindi man kita kakunik kung di mo man ang Dapitan. Busa sa pagkakaron, band-aid solution lang una ang gihimo sa barangay, pinaagi sa pagpalit og submersible pump. Apanunot sa sunod-sunod nga pag-uwan nga nasinati sa Sugbo sa nilabayng semana. Wa na mutugot ang tag-iya sa bakanting luna nga adto gihapon ilabay sa barangay ang nasuyop nga tubig sa submersible pump sa bahaunong lugar sa Purok Ube. So nangita na po kong pagi ma'am nga ng baril gani ma'am nga ang tubig ikarga lang unta sa baril niya naamantay dump truck diha sa barangay. Ang problema san ma'am, wa na pud tay yuta nga musugot nga kalabayan sa tubig. Mao ginay problema na ko ma'am. Sa niaging mga semana ubuan na ma'am. Wa ginay problema diha ma'am. Wa ginay siya problema diha. Kita ma'am, nagtanaw kita kung unsay problema sa atong mga residente diha. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.